Presensya sa mga kaparian may nugdanon sa komunidad. Sabda mga kaparian nag-ampo sab gadto sa katawhan. Kini ang giapanayag ng Archbishop Martin Sarmiento Hamawa DD ato sa interview sa DXD News Team. Nga gipaniguro nini sa nagulang magbalantay sa lokal simbahan sa Archdiocese of Ozamis nga mausab ang Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Nga mga kaparian mihimo gayon og pag-ampo ngadto sa katawhan. Giapayag nini sa ilang himong retreat di pa lamang dugay, giampo sa mga kaparian ang katawhan diha sa Santos nga Misa, lakip na sa Holy Hour, din ialang kaniya usab duha ka diocese ayang gihalan o giampo ang Archdiocese sa Ozamis ug ang Diocese sa Pagadian. Gikalipay sa Arsobispo nga na gayon ang pangindahay sa katawhan sa lawas ug dugo sa Ginoo pinagi diha sa Santos nga Eucharistia. O dili lamang mabalaka tungod kay sa pitsa uno makabalik naman ang mga kaparian tungod kay gyatagan man og higayon ang mga kaparian nga mohimo sa pagbanding diin anaa sila sa El Nido, Palawan. Samtang si Archbishop Humawad ang nagpabilin sa Sugbo tungod kay nagpaalim kini sa iyang balatian nga pagawa. Di nagpa-check up na kini sa doktor sa Cebu o gabisuhan nga mugahin og panahon sa pagpaulay. Busa na kini karon nagpabilin si Archbishop Humawad didto sa Sugbo. Una sa tanan, human sa among retreat, malipayon gugay kami kay amo yung giampo sa amo nga Holy Hour, sa amo nga Holy Rosary, sa amo nga morning praise, sa amo nga evening praise. Labi na kayo din sa Santos nga Misa. Ang katawhan, ang kada parokyano, amo gayod nga gihinumduman. Ang mga masakiton, ang mga elderly, ang mga labi na gayod, ang mga nangamatay. Muna nga, kamong tanan nga dina sa Archdiocese sa Ozamis, akong giampo o ang tanang kaparian gaampo usab sa tagsa-tagsa nila ka mga parokyano. Ako duha ka dioceses ang akong giampo, kaya ako manggiapil pug ampo ang diocese sa Pagadian. Nalipay ako tungod kay sa in absence we feel we miss something. Muna nga nalipay ako tungod kay bisan kun wala di ang mga pare, pero naa ang inyong pangindahay sa pagdawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Salamat kaayo. Pero alam mo kabalaka kay sa pitsa uno ang mga pare mobalik man. Nya ako ta kamong gisultian ani nga pitsa uno pa tungod kay ato pong tagaan og kining break ang mga pare, ang kadaghanan 18 ka pare moadto sa El Nido. Busa ako nalipay kayo anak kay kinahanglan magyud og recreation pod ang mga kaparian. Dili man lang kay para kanang ma-burn out niya ang atong mga pari. Muna nga nisugot ako, pero sa gihapon atong iampo atong mga pari unya nalipay ako nga you miss your priest. Ato sa pagiginabi sa DXDD News Team. Alang sa DXD7 Radyo Campana, Radio sa Siman, W8 Manuel Rodquillo G. Danag sa Nagbian.